Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta adlaw da ay karong Martes no, pizza 18 sa buwan sa August tuig 2026. Ug karon din atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilano nga sinuwat ni Marites Alvarez no. Sa dili pa day, shout out ay kuno kang Sil Nagal. Salamat kayo idol no, Sil Nagal sa pagpaminaw no, ug kang Maria Luz sa taot ni idol, ug kang John Bert Bagyo Sumundong sa taot ni idol, ug kang Nisilis Mudit ug sa tanan nga nagsubaybay aning dramahanon. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nagikan sa aming drama. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, part 15 na tanong mga followers no, part 15. PS, love you. No. Ay, pero daghan kay siyang mga samad o pun o gikan siyang pagkahug sa pangpang. O nga sapod sa mga dakong punuan ubos. Imo na ka ng problema kay gida mo siya din sa kusakanan. Ay, sir, sa di mahimong daan ko lang sa dito nga ingon ni ini ang kahimtang. Wa ka mo batig kaluoy niya. No. Managsama mo og panagway. I'm way better looking. So stop comparing me to that bastard. Sir. Now, kung gusto mong luwason ka ng tawhana, pahununga kining sakyanan o kanaog. Sir. Kanaog! O dada ka ng gusto ni mong luwason. Ay, asa man, sir. To hell do I care kung naasa mo siya dada. Just leave my car. O ayaw na ko pakitaan na iyang panagway. Sir. Stop the car. Sir. I said stop! Shit. Dariyat ko mapakong. Bullshit. Dili ka na mahibaw karon mo drive og sakyanan? Ingon man kahunong, sir. O nga may hunong sa kudayon. So now, pilosopo ka na. Sir. Kanaog. Sir. Kanaog ning akong sakyanan. Og kuha ka na tawhana gikan dinhi. Sir. Ingon ini niya. Nayak naman yung ko ini yung tabang, sir. Ay, dadon ko gano'n siya sa ospital. O kung dadon ko siya sa pinakadoon ng ospital din is lungsod, mahibuong yun ang mga tao dito kung makita ni nila. Kaya magtuo sila nga, siya mao ikaw. Kasi musugot kag sa dili, sir. Managsama yun tayo mong panagway. Damn it. Sa may akong itubang nila, sir, nga, imo sang kaluha. No way. Pero, posible, sir, dili ba? Mahimong siya ang imong nawa nga kaluha. No. Wa ko'y kaluha. Bugtong kong anak ni daddy. Giyon siya ni mo sa pagsiguro, sir. Oh. Mahimong sa tibok kalibutan, may kaamgay kagyudong panagway. Sa kadaghan basab sa mga tao, ay pero kaamgay lang. Dili ka parehas o kopyagod sa imong panagway. Malagkaluha ang ingon niyaan na, sir. No. This can't be real. Ay matod mo, nga gitoyo mo siyang gipalikidar ditong tapita. Nga sa ato ba, nakaila ka niya. Ang atong pangutana, sir, ngano, diyon sa mo sa pagkaila niya. Agoy sa iyang ataso ni mo, Sir Paulo. He's trying to steal my girl. Babae, kinsa. Oh, come on. Nasayod ka kung kinsa. Si Inday Dines. Pero wala siya din tapita. Kung alaw kong ina nga, kaila ng tawhana ni Dines. O, din tapita, sir? Sa syudad. Ay, kung mao, siya, nakasiguro na ko karon. Siya yung kini. Ang imong kaluha. No. No. Dili mo siya mahimong patyon, sir. Sa igsuon mo siya. Huwag giunsa niyo pagsiguro nga ako siyang igsuon tinoy. Dili pa ba iyo ang imong nakita? Kung dinhing dapita siya mahog, niaunta siya. Nakita taon-taon niyang lawas din karon. Nakasiguro ba mo, ma'am, nga mao kining dapita?
Nakasiguro ko. Unya mo man lang gid ni. Aw ba, sige tawag na itong patay niyang lawas sa mga mananap din sa lastang. Ha? Aray! Ha? Ay! Ikaw ha? Lahat talaga ha? Ikaw ba kung wala kay kasulti nga maayo no potensya no? Pwede na gid gatak umo nimo imong bakba. Magbuwag-buwag tas pagpagita ni Piolo. Ditong dapita ang uban. Ni aragid ka to siya din Ni ito sila yung bahin sa mansion, sir. Paable ka na karon. Ug makasod na gud ta. Dahil nun sa pagipaabot mo. Kanaog na. Ako ni Dana ining sa kanan dito sa tubangang bahin. Dili mahimo makita ka ng tawhanan sa uban. Busa siguro ha. Ngaway magsaba. Nagkasabot? Ay, nakasabot, sir. Dali. Wa man lang ko niya kabangi bisan pamatang sulti niya. Na mahimong maot ni siya ang iyang igsuon. Siya dukid. Ang kaluhan ni Sir Paulo nagdidani siya sa kanya adtong palayo. Wa siya masayod. Wa jud masayod si Sir Orlando. Nga mga nagkaluha ang iyang mga anak. Tungod kay wa niya kini makita diyang dapalayo ni Sides. Ay, hain naman kaha si Sides. Buhi pa kaha siya. Naghanang ka, Onoy. Nagbahaman. Pero dili mahimong muapil silang tapo kay mga dagkong tao ang mga bisita. May nalang kay may laing pagkaon man sab din his kusina. Mga nabuhi lang kog ako. Kinay. Lamikig naong ay. Kinisab. Boy? Uy! Ayaw ka na kinamuta sa pagkuha gulyo ay! Naunsa ka baya magamo ka na? Kaugawan ba ni ma? Arte sab nimo eh. Magsaba sa di ay ka. Uyag ba kita ka na, sir? Dili ka na maputla sa imong kapot? Sabaan ni mo eh. O, serving spoon, o? Bi! Sumuka, uy. Bantay man bitaw. Kamuto na sa di mo nagtalikod na kuha. Ayaw lagi, uy. Bantay man bitaw. Bil pagkuha sa ko og map sa gawas, bi, kay nausak na yung sus, o? Kakiat lagi ng naon ni mo gulyo, ay? Uy, ay pa, si Tinoy man ka to? May gisap na siyang tao paingon sa iyang kwarto sa luyon ng mansyon? Kinsam ka to gigisap na? Diha ka lang una. Magkuha una kung kilabagkara. Nga, katapos sa mong lawas aron kailisan kay ni Kahuman. Kapuya. Tinoy? Santa! Animal! Ano, may kalit ka man na ugso din sa akong kwarto? Uyala? Kinsa man ka na? Isira na sa paggali! Isira! Lagay! Kinsa man mo ginala din niya? Uy, ginuo ko. Nagkakadugo pa kinatuwa na. Kanagbunog ana, ay! Tipa pa. Uy! Ayaw yung kapra, yung naong, ayaw yung kapra. Ang iyang nawa! Gawas na dito, gawas. Ang iyang nawa! Ilan, no? Bisan og nagkadugo siya og may mga bunag, dili kalimod. Nga, what ba silang ginuo ko? O si mo gibuhat ni Sir Paula? O si nagtabo niya? Nga nung naingon ni Ana ang iyang itsura, ha? Kisa pa nagabuhat ini niya? Kisa nagabunog niya, ha? Bunog mo siya, Tinoy? Siyempre, uy, ang imong tingog. Nga nung din mo man siya, dada? Nga nung wala ni mo siya ilahaw dito sa ospital? Kitingali ko siya lang may tabuhin to niya. Ako pa iba kung si Sir Orlando karon dayon. Dili mahimong, dili maluwas ang anak sa tuag ama. At tungkol ako si Sir. Unsa ba? Pagpayo. Uy, Tinoy, kailan masayon si Sir? Aron matambalan dayon si Sir Paulo? Buhi ikaw ng kupot-kupot ka ba ako? May mo ba gini ka una magsaba? Kalma lang. Mukalma ko ni ining nahitabo ni Sir. Nga kaluoy sa iyang itsura.
Bisa maldi ito ka ng bataa, pero maluoy biya gihapon ko. Kaya nagdako ba yan na nga gikauban nato na siya. At tuon na ako si Sir Orlando, tagsak buhi isa lagi ko. Nga bampugan mo dyan ni mo, ha? Ay, yung yan na lagi. Ay, kung mahuman ang party sa selebrasyon sa iyang birthday, may mga bisita pa sa Sir Orlando. Pero... Ikaw, tabangin hinuon ko, nga. Talimpiuhan siya. Magkuhaon ang labagara. Ikaw rin kuha og tubig sa banyo. Isuot ka bu. Ano, sige. Mo din nga wala si Sir Paulo sa iyang birthday. Kay mo din hitabo niya. Pastilan. Nag-unsa mo din eh. Ay, gurayo, bida. Sure ba lang mo din eh? Hindi manoktok. Di may inyong kwarto. Kisam lang na sa mong kama. Anong... Ay, si Sir Paulo ka na, Guryo. Ha? Usa? Naamang si Sir Paulo. Ha? Bago lang naabot o milahos na siyang lawa kay mag-ilis ko na siya. Jalan! Hoy! Kinsa man kitong tawhana nga! Puparehas man Paraguay! Kinsa siya, Tinoy? Kinsa ni siya, hoy? Sultihime? Nga no parehas magkito siya gnaw ni Sir Paulo, Tuhana? Piolo, apo! Hain ka, Piolo! Piolo! Ay, Diyos ko, hain naman ka ang akong apo. Nay, kinahanglang makitanta na siya. Nakasiguro ka ba nga, wa ka masayop ni nga itong gianhian nga dapit nga, gikahulgan siya akong apo, ma'am. Dito ta manaog sa dapit. Dool sa nahulga ni Piolo, nay. Misubay biyata dito sa kilid nga bahin. Imposibleng masayop ta. Pero hain man lagi ang akong apo. Nganong wa naman siya makita. Ay, misugod na naman kangit-ngit na. Maglisod na yun niya, tas pagkakita niya, tinghalig unsa na nahitabo sa kong apo. Ay, Diyos ko! Piolo! Piolo! Unsa ro na mihoy? Ay, ngit-ngit na sugod. Nagsugod ang usap pagtingog ang mga gangis o mga mananapin ng dapita. Si Piolo. Ay, Piolo, hain ka na ba? Pakita na ba? Nahadlok na kong sugod ba ya ay? Nimihoy. Noy, basi nakita na si Piolo nila ni Nanay Sides? Mamalik na lang ta sa atong aginoy na. Tananoy. Dili na ta din ni katingali ka ng naunyay ungo. Unya, gibiyaan na biyata nila. Saan ka naman lang? Gano'n kang wala mo makita ang pating lawas ni Piolo. Hain mo di ka gini. Pero nanawag si Sir Paulo kaganina ugmato niya nga giway na niya sa akong account sa bangko ang kwarta. Buti pasabot nga nakita na niya ang lawas nili nga nahugikan sa pangpang. Mao nagkatong iyang gipaabot nga kamaturan sa dili pa niya kupito ng iyang bayad sa akong gipabuhat nako. Ay nga sa ato ba, nakita niya kini. Pero hain na. Nga nuwa man ang makita din sa opos nga bahay ng patay lawas ni Dong Piolo. Oh! Nemihoy? Nga namihunong ka sa paglakaw? Dili ka nga. Nga sa? Mao nga wa na to makita din sa opos sa patay lawas ni Piolo kay. Kay? Tarong nuy, uy. Ikaw ba sige lang kag putol-putol si imong gisulti ganina na nahilom sad ka? Ikuyong nga na ba yung kusugod niya, ha? Ano ka, uy, yung si mong yuna-una? Ngalig na. Nakauna sa ungo ang iyang lawas? Uday, Clover, naniguang na lang ko. Wa bagyugo magkita og ungo. Na, di ba ko na magpakita ang ungo, good? Basing ikauna si Piolo. Kaanugon sa iyang lawas. Ungo rin nagkaon. Huwag yung ko makaambit. Piolo! Hoy, anga! Anga,
balik ni sabot sa usa ka dagkong punuan ang iyang lawas, day. Ug wa gyud matagak og lahos din ni sa yuta. Og dayon, gilupan sa ungo? Noon siya. Oh, lo. May ungo gid ini napitan, noy. Oh, noy, tanan na, magdali tanan na. Mas taglakaw. Dali na. Ato na to sila si Ma'am Denise. Dali na dayon, noy. Ay, madagma daw eh. Dali ka ni Ay, masangit as mga sagbot din eh. Ay, paspas gani. Kayo, stop! Stop! Nakakita ka na, noy. Sa... tao. May tao nga nagigda sa ubus sa dakong kahoy. Si Piolo! Si Piolo na ka na! Patay na gini ay siya, Noy. Naghigda na lang siya na silaw sa punuan sa kahoy. Piolo! Dali atong dulon. Anong wa man ito makita nga ni Agi matadiha ganina. Nalipat lang tigalita. Piolo! Piolo! Patay ka na gini ay. Patay ka na. Hala, Noy, milihok, Noy. Ha? Noy, tanawa, Noy, milihok siya. Buhay pa si Piolo! Piolo! Samuk kasi mga namuk tao eh. Makamata masada. Piolo! Oy, excuse me. Mas gwapo pala ko ng Piolo. Animas ka. Nagusar pa ka din eh! Nagigda rin da kung saan nga sa punuan sa kahoy. Dili di klaro? Animal ko! Animal ka! Animal ka! Abi na mong si Piolo ka na nga naghigdak din eh! Ikaw ba, di ka hinungdan bisan no saon. Uy, putin siya no! Wala nga kalit lang kang kawa! Wala ka magsunod na ako. Kaya natulog sa dekan eh! Lupit pa di mo suwan tamad! Sige lang kang tugpada! Hoy, tumatugan ko. Wa kay labot. Kay wa ko'y planong mutabang sa pangitan niya ng Piolo. Wa ko'y labot kung di na siya makitaan. Kay mas pabor na alam na ako kung patay na siya. Kay wa na ko'y kakupitin siya. Nga! Aray! Pinakakas ko ha? Abo ang kaya. Unsa na ha? Higa magpapanapat ako. Animal ka! Pasalabat gani ka nga kisay akong gibawas mo. Kay feeling leading man ko karon. Og di tang paros akong gibawas. Pa! Kaloon! Mas may pag-imo nila kung gitamparos kaysa imo kong gihagkan animala ka! Pa! Diyak na, oy! Tanan ni Mihoy! Biyaan ta na tapulan, ya! Hoy! Robert! Dili ko ninyo may mong biyahan, oy! Kaya ako tagiya sa gym nga inyong gisakyan! Hay! Nay Mihoy! Ali na ba? Masanad ko, day! Anak ba? Dili yun mo biyaw ka mo. Tara. Kaniyot lang puting siya, no? Hain namang sir. Nga nung kaputinsyano naman lang ka na ko. Dugay na kung nagtrabaho ubos sa imong apuhan. Naniguang lang kung panarbaho ubos niya. Mabitong ipaundang nataka, kitiguang na ka. Tinuod na. Wala sa ko'y planong mo trabaho ubos ni mo kay layo kay kagbatasan ni Kapitan. Buutan kay katong imong apuhan samtang ikaw. Salbahis. Ha? Sabahis ko? Kung may puong pang malabaw pa na, kanang salbahis, ikaw na na. Ay. Basig makasikad matingali kong tiguang ini ron. Nasayod kung gusto kang mukupot og dinagko nga kwarta. Mao nga paliton ako ang mga jeep paseroan sa imong apuhan. Aron maako na kining tanan. Lakip na ang franchise nini. Unsa? Mas naswito ko kung unsaon pagpadagan sa maong negosyo. Kay ako'y kaabag ni Kapitan sa pagpadagan nini. Ug kung magpabiling kini sa imong mga kamot, nakasiguro ko nga di magdugay. Maor gihapon kini ang kapaingnan. Mabaligya ra gihapon nimo ang tanang sakanan ni aning Kapitan nga dugay na niyang giatiman. Hilas gud nimo. Boto yung pasabot nga, dili ko magkamaong padagan o negosyo. Makamao ba? Ayay! Patob yung tiguang.
Basig, dili na unya kam kagawas pa nila sanga. Patyon ko nimo. Sa mas pagpatay mo ni Kapitan. Oh. Nasayot ko. Ikaw ang hinungdan sa iyang kamatayon. Ay. Dili ka na tinuod ha. Baka ka na. Ayaw kong tumutumuit guwanga ka. Dili ako'y nagpatay ni Lolo. Dili ako! Nanay si Des! Ma'am Denise! Hain man mo, oy! Ngit-ngit dyan kayo, do. Hain naman to sila. Murag, dili pa ni maundan ang akong gisubay, oy. Dili gid lagi. Oh, dili gid. Ganina na pa ako naglakaw, do. Pero, wa pa lagi ko mapalit nila ni Nanay Sidis ug Ma'am Denise. Nasaag na dyan ko ba? Wait! Ungo! May ungo na kay ngit-ngit naman. Ginoo ko, tabangi ko. Dili pa tao ko gustong mamatay. Bata pa tao kay ko, Lord, nga mamatay. Palayo! Palayo! Dili ko mahimong kanon kay buhay pa ko. Si Piolo lang kay patay na. Ay, sorry, Piolo. Ang kuko kay samok manggod kayo, good, mga adlok man siya. Nanay si Des! Dayain man mo, Nay! Ma'am Denise, sain mo! Dayain mo na, Nay! Wa na'y kahigayunan nga makitaan ta pa nga akong apo ning higayuna. Ngit-ngit na ang palibot. Kinahanglang mangayo na kita og tabang sa kapulisan. Nay, sorry. Wa kay siya, ma'am. Dili mo kagustuhan ang nahitabo sa akong apo. Oh, tingo ka rin ni Clover? Ay, sa may nahitabo ni bata, ah. Clover! Di arami! Di arami! Oy, siya! Tabang, Nay! May ungo, Nay! May supsup sa akong liog, Nay! Napagyapan ang iyong ipon sa akong liog, Nay! Tabang! Oy, siya! Hain! Dara! Dini sa akong liog lagi! Dini ba, oh! Ay, dili ko mohikap! Kay mahadlo ko! Kuha ang ipon sa ungo, Nay! Kuha ang ipon sa ungo! Ginoo ko, Clover! Sa ka na, Nay! Ang ipon na ba ka na sa ungo? Clover, bako kang manang bipilit sa imong liog. Unsa man nang bakukang? Kadiyot, be. Dali ko amaro lagi sa ignitusok. Kadiyot sa kadiyot. Bipilit magmaayo, good. Nipilit, di ba mura ba siya ignitusok, good? Basta pag nang iyan na nag-isupsa pa nga akong dugo din, ha? Alam, ma'am, kuha ay taon, ma'am. Maluwi taon ka, ma'am. Kakakuya po na ako, nahadlok na ko. Mahurot ko niya na akong dugo na mura itusok ko. Tempa, oy, paminaw sa negameng sanga sa kahoy, o kadiyot. Kadiyot, be, kay akong kuhito na, be. Okay na, wana. Wala? Oh my God! Salamat! Abigin ako ka ng ungo na to tinuod nga. Nipaak na ko. Sila si Noemi Hoy og Potensyano. Hain na. Thank you for coming, compadre. Well, what can I say? Ang engagement daw niya sa atong mga anak ang sunod nga okasyon nga atong tambungan. Of course. Looking forward, compadre. Dili na ko magdugay. Namiya na usab ang uban mong mga bisita. I also have to go. Palihog na lang ko pag-ingon sa celebrant nga mugi ka na ko. And Jackie also. Please tell him nga hapit na mauli ang akong unika iha. Mag-expect ko nga siya mismo ang mutagbo na ini sa airport. Surely he will. See you then. Nala, pagamping, compadre. Buset. Niya man tuod siya sa mansyon.
Apan wa usab makikatubang sa mga bisita. Animal. Kinahanglan pa nga ako mismo may mangitag katarungan. Kung ganong wa siya mo atubang. Let's say. Otro ka pa? Sir, Di ba giingnan ta naman ka? Nga dili ka mo biya? Dili ka mo aban ni Paulo? wa man ko'y mahimo, sir. Uwa kasi mahimo kung bunugon ti kakaron. Ikaw may pahimungtan ko sa akong kalagot. Sir, gusto na. May nungdanon kang angay masairan. Save your breath. Buhay ang usa mo pagkaanak kang Ma'am Ella, sir. Ano sa tunggingon mo? Gitunto ba ko ni mo? Wa ko'y laing anak kang Ella. Si Paulo lang. May kaluha siya. Liar! Pisaan siya sa kulawag, sir. Kaluha ang inyong anak ni Ma'am Ella. Oh, Naara siya, sir. Managsama tuod kayo sila gitsura. Oh, God. Buti pasabot nga gilimdan ko ni Ella mahitungod sa among anak. Kaluha sila. Ay, sir. Ganong ingon ni ini ang iyang hitsura, Tinoy. Ganong daghan kay siya og mga samad. Usa ni tabo niya. Ug ganong naabot siya sa imong mga kamot. Sir. Kap, kanina pa man nangita din ni Salasang sa kingo nilang nahogi kan sa pangpang nga ilang kauban, pero amang kita nakita. Kung may nahog pa din Kap, nakita anong tanato. Bila ko takabuo ko nga, nagtinabang nga is pagpangita god. Ang BDRRMC, kung Barangay Disaster Risk Reduction Management Council, ikauban na to karon. Lakip na ang ubang mga tanod aron nga madali ta sa atong gibuhat, pero wa man jud Kap. Posible kayo eh. Kapitan. Nakasiguro mo, ma'am, nga nahuho sa pangpang. Basin bayag, may biya og una. Oh. May una na sa papauli ninyo. Oo. Nakadungog ko siyang singgit, Kapitan. Sa iyang pagkahog. Kinsa iyang gikauban sa mawang hitabo. Ako, Kap. Huwag nakita ni mo siya nga nahog. Kapitan. Basin may laing tao nga nakabangal sa ilang kauban Kap. Mahimo usap. Bitaw. Gibuhat na namo ang among mahimo, ma'am. Lawom na gabi. Huwag kita nakita ang lawas sa imong apo. Unsay buti mo ipasabot, Kapitan? Mamiya na mo? Muundang na mo sa papangita niya? Get up! Get up! Natuog ko, Dad. What do you want? Unsay gibuhat mo sa imong igsoon? Is he dead now? Shit. Unang higayon nga imo kong gidapatan, Daddy. Tungod lang yan ang tawhana nga wa mo makaila. Pero nakaila ka. Dili mo siya ipapatay kung wa ka makaila ka niya. Damn it! Lucky him. Wa siya mamatay. Gis dili siya layo sa atong kinaiya. Cause he survived. What? Mo? Usban ko nimo sa pagsumbag? Go ahead. Hit me. Magpasalamat ka nga stable na karon ang iyang kahimtang. Pero kinahanglan makasiguro matod pa sa akong higalang doktor. Ug kinahanglan siyang masitiskan kung wa ba'y nahimong kadaot sa iyang
ang pagkahug niya gikan sa pangpang. Wow. You showed concern. How pathetic. Igsuon mo siya. No. I'm your only child. Igsuon mo siya sa masugot ka man o dili. Busa sugot ka ron. He is under my protection. Nakasabot ka ba? You are never laying your hand again to your brother. We'll see. Oh? Don't challenge me. What if I do? Pues, makita mo ang laing bahin sa kong pagkatao. This is getting exciting. Don't ever test my patience, Paulo! Ayaw ko gisihog sa Mariana. Bunga talang ka. Ako paghihapon ang ugat. Ang akong pulong paghihapon ang balaod dining akong panibay. Sagi kaingon ko na. We'll see, Daddy. Kung humana kasi mong tuyo na ko, lock the door as you leave. Dili ko gusto nga may laing samok nga musuda sa dinis akong lawak. You know I hate unauthorized entrance. Unauthorized? Ako kining kaugalingon! Which is also mine. Kay imo kong bugtong anak. Not anymore. Nabalik na ang imong igsuon. Ang imong kaluha. I won't recognize him. Iluhon mo man siya o dili, igsuon mo siya. O dili mo siya mahimong pasakitan. Nobody touches my son. I'm your only son, Dad. You're only one. Ay, astilan, bisan nung saon ako og tanaw. Mao gayon na nga, ay. Nasa mo tayo tingali kung mawala kitong iyang mga bunog o mamaayo na ihagbang nga pangus o samad-samad sa nawong niya. Has kang parihasa yun nila og nawong ni Sir Paulo. Ay, tindood ka na. Hoy, bastilan, madungagan na sabdi ay nirong istoryaha. Ay, madugangan. O gunsa? Madugangan! Madugangan og salbahis kitong balaya. Huska ng laaya na puy-an ini sa... Kanang duha palang gani diha. Mura mabuwag ang akong galag kung musinghag na ka na sila. Samot pa yun ron? Nadunga nga na? Ay, naot ang yun unta. Nga, napadako siya nga matarong ni Sedes. Kung tinuod nga si Sides ang iyahang gidak-an, aw, posible nga mabutan gid pa. Pero, ang ako og muliwat yun sa punuan, na, aslong kay batasan. Ay, Hala. Makigawas ka na, Santa. Sige, sir. Buo na lamang ko ni mo, Tinoy. Nasayod ka na ba nini? wa ko masayod sa plano ni Sir Paulo, sir. Dili ka na ang buot kong ipasabot. Nasayod ka ba ni ini? Unsa ba, sir? Huh? Sir, nga lagi ko iyuhan ng kunimo. Unsay imong kasayuran mahitungod ini? Nasayod ka ba? Nya kaluha ang gisabak sa kong asawa. Sir, wa. Damn. Pipila katuig nga nahimuwag siya nako. Ug sa iyang igsoon. Magbayad sa series ning iyang gibuhat nga pagtago sa kong usagarak. Gikan ako. Magbayad siya. Sir. For now, sigurohon ko na ang iyang kaluwasan. Ihatag ko sab niya ang tanang butang. Yang ipatagamtam ko kang Paulo. Labaw pagari. Kay nahikaw kininiya, gumikan sa ilang pagtago niya. I am gonna give him everything. Dayon ka mo, Nay. Ay, salamat. Makapahuway na kitag tarong, ani. Ay, kakapoy ng adlawa, uy. Nya, upagitay na himo. May tagkapoy niya, nakita na tos piolo. Wa pagyod. Ay, ni ka tos piolo, no? Dagan ba ya ka itang nangita niya? Nya, pila ka oras na itong pinangita. Ay, kaduka na ba ya, uy? Ay, dako man lagi di kag bayad din sa probinsya, ma'am. Anong gibiyaan maninimo? Dili man nilayo kaayo sa atong giadtuan nga bungtod ginawa si Piolo. Taga dinhi gyud ka napita. Oh, Di
Dinhiningi mo bakasyonan kung maminyo na unya ta, Denise. May duha ka kwarto nga bakante diha. Pagpili na lang mo kung asa mo. Pag-uba na lang mo sa usa ka kwarto ni Noemi Hoy Potenciano. Tuod. Hain man di siya. Dili ko siya musaka. Adto ra siya sa sakyanan matug. Adto ko anang sa tuo nga kwarto ha. Hoy, ako na. Ganahan ko na kay dol sa bintana. Nga, ako'y nakauna. Ako'y pabanhunon. Hilas ko. Sumingbe ni mo, uy. Bahala ka. Kung ganahan ka diya. O sige. Diya ka. Sinang sides na lang sab ang pikas. Nga, asa man ka? Sa kwarto ni Denise. Kami mag-usog luwak. Unsa? Nakurat ka nga ni ako, muhigda tapad mo. Ella. Ella. No, ayaw paglingiw. Gusto kong mutakilid ka. Umuatubang na ako sa pagigda. Paaniyag ka kayo, mahal ko. Kung unsa ka kagwapa, maukausab ka ba kakon? Sakit? Sakit ba ang pagkumot ko sa imong naong? Ha? Oh? Dasayod ka ba? Kung sa kong gibati karon, ni ako kay di ko makatug. Gihasol ko sa kong una-una. Giunsa mo pagkahimo ang paglibod ka na ko sa usa ko pagkaanak. Gikunsabo ni mo ang doktor. Ya kung gipatiman ni mo, samtang nagsaba ka mo ba? Kung mao, ang tanang tao, gamuanib ka ni mo, aron limbungan kung magbayad o kamatayon. Pangitaon ko ang maong doktor. Og isunod ko sa pagpangita pag-usab si Sedes aron magbayad siya. Di may noon kong katugan eh. Kadlaw naman ang ta. Pero nagsigka maghapon ang akong mga mata. Busit yung smihoy eh. Siya yung hinungdan ko na nga nung dili kong katuog. Abi ko unsa na buot niyang ipasabot na ganina nga nasayod siyang ako ang nagpatay ni Lolo. Abi ko ginuod nga nahibaw siya. Pero ang konsumisyon na di ay ni Lolo ang iyang buot ipasabot. Visit. Pero sa laing bahin ma. Kung hotdo niya sa pagpalit ang mga daan ng sakyanan ni Lolo nako ng mga jeep, makakwarta kong dako. Instant! Dili na kinahanglan nga mangita pa ko kung hain taguin ni Lolo ang iyang mga kwarta. Bakit alam ito niya nako? Pero kining offer ni Mihoy nga instant. Magakupot ko diretso og dakong kwarta. Daan na bito ng mga sakinana. Magkapalit pa og lain. Mas tindot pa. Unya, magpalit kog akong service nga auto. Pang-choy ba? Naana unya mi sakinan ni Denise kung mag-date me. Ha? Hay. Mas musamot nga magkapanghambog na unya ko sa akong mga amigo. Ug kunya, mabayran na panagyod ako ang akong dutangan. Shit. Hapit yung malimot Hapit naman na ilang gitagal na ko nga makabayad ko. Angay ka nga ibaligya ko na lang ang negosyo ni Lolo. Ay. Namamasag ko yung mga paabangan. Bahala na. Ako ning ibaligya ni Noy Mihoy. Ginansya kayo ko, ani. Para
paliton lang ang mga karaan sa kanan. Krindot ana. Pero tayo pa. Tinuod ka nga may kwarta siya kapayan. Kadako sa maong kantidad, unya, makapalit siya. Ha! Ordinaryo ra siyang trabahante ni Lolo, unya, may milyon siyang kwarta. Ngigagod. Oh. Uy. Dili ka? Mayong Na pagpaminaw siya sa Lex ang nagkupot Pinoy. sa kwarta ni Lolo. Animal. Animal. Lutuon man kaha ko niya sa kagalingon akong mantika. Animal yung tigwangay. Dili mahimong imo kong maisahan do. Nga imo kong mailad. Mauday nga dili yun ako makita ng kwarta ni Lolo kay naara din nimo. Karon ka. Karon ka. Kanaugon ako siya. Nga tuog sakyanan. Tukon kang tiguwanga ka kung dili mo iuli ang kwarta ni Lolo. Isunod taka niya sa iyang lubnganan. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Maritis Alboris. Peace, love you. O palihog day ko no, og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.